ete. Na ay saksakanan sa imong kwarto. Asa dapit? Dito sa malitan nila ni Agotoy. Wala ko. Sa malitan nila din. Sige na ikaw. Hasta ako po. Pulido. Ay, di na. Pulido. Nanyagit sila. Nanyagit ang reklamo na wala. Tayo ang dumagaw.
Kabuhok. Adobo naman. Oh, learning so sa guys. Palihog ganito. Is that I know that my friend, if you believe in yourself, if you believe there's someone who walks through life with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Lift up your hands to God, and He'll show you the way. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy load. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. Feel the world is tumbling down on you, and you have no one that you can hold on to. Just face the rising sun, and you'll see hope, and there's no need to run. Lift up your heads to God, and He'll make you feel alright. Then He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy load.
Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Mga tita ko sa kamahanan mo, sa kamaghimaya, ka Maria, atong ipinungon sa mga kalag sa purgatorio na pinakalag ni Pipena. Amahan mo nga naka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong harian, matuman ng imong pagpo, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanang mo sa matag adlaw, ihatag ka na mong karong adlaw, kung pasaylo kami sa mga sala, ingon nga napasaylo kami sa nakasalat ka na mo, kung dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuawa sa kami sa daratan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ginuha na kanimo, bulahan ikaw sa mga babae na tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo, si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras ang kamatayan. Amen. Ang walay katapusan na himaya, ihatag mo kaniya, o Ginoo. Walay katapusang kahayag, ipadaan mo kami. Pangatsiyo na ito karoon ng Ginoo kong Iso Kristo, kitang tanan. Ginoo kong Iso Kristo, Diyos o tao na katuon, magpabuhat o manunubos ko. Tungod sa pagka-Diyos mo na higit pa kung kanimo ladi sa natanan. Busa, nagabasol ako, dako kiyamot, kung nagayusul na ako sa akong mga salat na tanan, sa pagkos kong kasing-kasing, kung nagasaan ang balikod niya dili na makasala pag-usap, kung likayan ko naman ang mga kahigayunan sa pagpakasala, kung pagkakumpisal man ako, kung pagatuman sa pinigensya gisugo mo man kanakot. Ihalay ko man kanimo nga akong kinabuhi, kung mga buhat na maayo, kung kabundayan, kung atanan. Kung bilawam ako sa iyong Diyos niyong nakaluoy, kung pagpasakit at pagpakamatay mo sa krus, hatagan mo ako sa iyong santos na grasya, ngay gabalhin sa may dawit, kung ikapadayon sa may buhat, kung sa ikamatay ko. Amen. Panginoon, ibungat mo Ginoo ang among mga ngabil, initon mo ang among mga kasing-kasing, hawanan mo sa tanang mga hunahuna nga mahugaw pulos, hayagan mo ang among salaputan, kung pagdasigon mo ang among kabubuton, aron sa tibuok nga kasing-kasing, pangadyo na mo kining santos nga rosaryo, sa mga kaagi sa imong santos nga pagpasakit o pagpagamatay, uban sa mga kasakit nga mapait siyang santos nginahan, ang mahal nga Birhen Maria, ug tungkol mo kami sa Diyos ng mong kaambong, nga mabuhi ug magahari sa walay katapusan. Amen. Maluluyon iyamot ni Jesus na nawa sa imong mga mata, ang kalag ni Bibena na binunyagan, nga namatay ka tungod kaniya, namatay at isakit ka sa krus. Jesus ko tungod niya itong daghanan nga singot ng dugo, nagisingot mo dito sa huwerto. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bibena. Jesus ko tungod sa pagtampalin sa imong halangdon nga naroon. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bibena. Jesus ko tungod sa mapangis nga paghampak kanimo. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bibena. Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maiglot nga tunog. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bibena. Jesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bibena. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawog nga napuno sa dugo, dilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bibena. Jesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo, nga sa dakong kapintas gihubog kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bibena. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas, nga gilansang sa krus. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bibena. Jesus ko tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot, nga gilagbasan sa mga maidlog nga lansang. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bibena. Jesus ko tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagpuno sa kabangkaw, nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bibena. Ang walay katapusan nga himaya, ihatag mo kaniya o Ginoo. Ang walay katapusan kahayag ipadanag mo kaniya. Magpahulay unta siya nga bulahan ug malinaw. Hinawag pa mo ta. Maluluyon uyabot ni Jesus tanawa sa imong mga mata. Ang kalag ni Bibena nga binumyagan, nga namatay ka tungod kaniya, namatay ug isakit ka sa krus. Jesus ko tungod niya itong daghanan nga singot ug tubo, nga gisingot mo dito sa huwerto. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bibena. Jesus ko tungod sa pagtampalin sa imong halangdon nga lawog. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bibena.
Jesus ko tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga dilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubog kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa imong santos nga mga tigil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagpuno sa kabangkaw nga giyagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Ang walay katapusan nga himaya ihatag mo kaniya o Ginoo. Ang walay katapusan sa hayag ipadanag mo kaniya. Magpahulay kung ka siya nga bulahan ng malinaw. Hinahog pa ito. Maluyon uyabot ni Jesus sa lawas sa imong pamanaha. Ang kalag ni Bebena na binibigyan nga namatay ka tungod kaniya. Namatay sa sakit ka sa krus. Jesus ko tungod niya tigdaghanan nga singatong dugo, gisingat mo dito sa huwerto. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa pagtampahin sa iyong halangdon nga nabog. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa mabangis ni paghampak kanimo. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa imong santos nga nabog na tunog sa dugo nga ginarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubog kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga ginansang sa krus. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa imong santos nga mga tigil ng mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagpunokso sa kabangkaw nga gagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Ang walay katapusan nga himaya ihatag mo kaniya o Ginoo. Ang walay katapusan sa hayag ipadanag mo kaniya. Magpahulay unta siya nga tulahan ug malinaw. Hinahog pa ito. Maluluyon uyabot ni Jesus sa lawas sa imong mga mata. Ang kalag ni Bebena na binunyagan nga namatay ka tungod kaniya. Namatay ug gisakit ka sa krus. Jesus ko tungod niya itong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huwerto. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa pagtampaling sa iyong halangdon nga nawong. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa mabangis na paghampak kanimo. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga ginarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubog kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa imong santos nga mga tigil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagpunokso sa kabangkaw nga giyagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Ang walay katapusan nga himaya ihatag mo kaniya o Ginoo. Ang walay katapusan sa hayag ipadanag mo kaniya. Magpahulay unta siya nga bulahan ug malinaw. Hinahog pa ito. Maluluyon uyabot ni Jesus sa lawas sa imong mga mata. Ang kalag ni Bebena na binunyagan nga namatay ka tungod kaniya. Namatay ug sakit ka sa krus. Jesus ko tungod niya itong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huwerto. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena. Jesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Bebena.
Isos ko tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga ginarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo ginawang kalag ni Viviana. Isos ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dagong kapintas gihubog kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo ginawang kalag ni Viviana. Isos ko tungod sa imong santos nga lawas nga ginansang sa krus. Kaluyan mo ginawang kalag ni Viviana. Isos ko tungod sa imong santos nga mga tiil ng mga kamot nga gilagpasan sa mga maidlot nga lansa. Kaluyan mo ginawang kalag ni Viviana. Isos ko tungod sa imong kilid nga nabukas sa pabuno sa sakapantaw nga gagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo ginawang kalag ni Viviana. Ang walay katapusan nga himaya ihatag mo kaniya o Ginoo. Ang walay katapusan kahayag ibalanag mo kaniya. Magpahulay unta siya nga bulahan ug malinaw Hinawat pa ang mata. paghalad. Matamis nga Jesus tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus. Nangamuyo kami kanimo, nga tungod sa imong mapait uyamot ng mga kasakit, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ilabi na ang kalag ni Pipena, sa mga kasakitan nga giatos niya, o papahulayon mo siya sa imong himaya nga walay katapusan. Amen. Amen. Maghimaya ka Maria, anak ka sa Diyos na mahal. Maghimaya ka Maria, inahan ka sa Diyos na anak. Maghimaya ka Maria, esposa ka sa Diyos ng Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, simbahan ng tuloyanan sa Santisima Trinidad. Maghimaya ka Maria, Berhen ni hapon nga walang dahiga sa salang original. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaigo na imong ngalan, umabot ka namo ang imong hingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalanunawon sa matag adlaw, ihatag ka naman karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa makasala ka naman. Ug dili mo kami tugyan sa panalaya. Inanuwa luwasa kami sa kalautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ginawa na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami mga sasala. Karon sa oras ang kamatayan. Amen. Ang walay katapusan nga himaya, ihatag mo kaniya, o Ginoo. Ang walay katapusan kahayag ipananag mo kaniya. Pagampo, Ginoo ko tungod sa mapait uyamot nga kamatayon nga giantos mo sa krus, tungod ka namong mga makasasala, ug labi na sa pagkabugtong na sa ginhawa mo, ug diha nga gipulag na ang kalag mo sa imong santos uyamot nga lawas. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Pipena, ug ang tanang mga kalag sa purgatorio nga mihali na ning kalibutan. Amen. Amen. Litania. Ginoo, Kaluyan mo siya. Hesus Kristo, Kaluyan mo siya. Ginoo, Kaluyan mo siya. Hesus Kristo, Dunggan mo siya. Hesus Kristo, Patalihugan mo siya. Diyos nga mahal sa langit, Kaluyan mo siya. Diyos nga anak manunubos sa kalibutan, Kaluyan mo siya. Diyos nga Espiritu Santo, Kaluyan mo siya. Santos uyamot nga Trinidad usara ka Diyos, Kaluyan mo siya. Santa Maria, Igampo mo siya. Santa nga inahan sa Diyos, Igampo mo siya. Santa nga Birhen sa mga birhenes, Igampo mo siya. kinahan ni Hesus Kristo, Igampo mo siya. kinahan sa grasya nga Diyos nun, Igampo mo siya. kinahan nga puntling uyamot, Igampo mo siya. kinahan nga ulay kaayo, Igampo mo siya. kinahan nga wala hinagting, Igampo mo siya. kinahan nga walay sala, Igampo mo siya. kinahan nga maligugmaon, Igampo mo siya. kinahan nga katingalahan, Igampo mo siya. kinahan sa maayong pagtambag, Igampo mo siya. kinahan sa magbubuhat sa kalibutan, Igampo mo siya. kinahan sa manunubos, Igampo mo siya. Birhen nga buutan uyamot, Igampo mo siya. Birhen nga takus daygon, Igampo mo siya. Birhen nga makagagahom, Igampo mo siya. Birhen nga maliluyon, Igampo mo siya. Birhen nga malikron, Igampo mo siya. salamin sa katarungan, Igampo mo siya. lingkuranan sa kaalam, Igampo mo siya. hingpungdan sa among kalipay, Igampo mo siya. baso nga espirituhanon, Igampo mo siya. baso nga halangdon, Igampo mo siya. baso sa pagkaliputos nga masaulogon, Igampo mo siya. rosa nga mistika, Igampo mo siya. tore ni David, Igampo mo siya. tore nga tipusa, Igampo mo siya. balay nga bulawan, Igampo mo siya. arka sa alyansa, Igampo mo siya. pulta sa langit, Igampo mo siya. ituon sa kabuntagon, Igampo mo siya. kalipay sa mga nanagsubo, Igampo mo siya. mananabang sa mga Kristiyanos, Igampo mo siya. rayna sa mga angheles,
Igampo mo siya. Rayna sa mga patriarkas, Igampo mo siya. Rayna sa mga propetas, Igampo mo siya. Rayna sa mga apostoles, Igampo mo siya. Rayna sa mga martires, Igampo mo siya. Rayna sa mga konfesores, Igampo mo siya. Rayna sa mga birhines, Igampo mo siya. Rayna sa mga santos nga tanan, Igampo mo siya. Rayna gipanamkon sa buling sa sala nga panulundon, Igampo mo siya. Rayna sa mga sagrados uyabot nga rosaryo, Igampo mo siya. Rayna sa kalinaw, Igampo mo siya. Kordero sa Dios nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan. Pasayloan mo siya, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan. Dunggon mo siya, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan. Kaluyan mo siya. Pasakop kami sa imong panabang santos nginahan sa Dios dili mo biyaan. Ang among mga paghangyo kanimo diha sa among mga kinahanglan. Luwason mo kami Ginoo sa nga tanan namong mga katalagman. O Berhen sa gihapon nga mahigugmaon ug bulahan. Igampo mo kami santos nginahan sa Dios. Aron kami mahimut ako sa mag-isaan ni Kristo. Orimos, nagatugyan kami kanimo Ginoo sa mga kalag sa purgatorio, ilabi na ang kalag ni Pipena, aron kung patay na siya sa kalibutan. Tungod sa imong kaluoy nga walay katapusan, pasayloon mo ang mga sala nga iyang nabuhat, ug mabuhi unta siya uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Ama. Ang walay katapusan nga himaya, ihatag mo kaniya o Ginoo. Ang walay katapusan kahayag, ipanalang mo kaniya. Orasyon sa adlaw nga tanan. Umatamis uyamot ni Jesus, O matamis uyabot ni Jesus. nagilansang kaniya ng krus. Nagilansan ka niya ng krus. Ikaw man ang mahal, Ikaw man ang amahan nga maluluyon, na maluluy mo. gamiton mo kanako. Gamitan mo ka na ako. Ang imong dakong kaluoy, Ang imong nagong kaluan. kay ako, Dari ako, ang labing talamayan, ang labing talamayan, ug makaluluoy, ug makaluluon, na makasasala, na makasasala, tungod sa imong santos uyamot, tungod sa iyong santos uyabot, nga pagpasakit, pagpasakit, tanawa ang akong kalag, tanawa nga akong kalas, sa mga mata nga sa mahimuklugon, mga mata nga minakrug, ug ang tanang mga kalag, ug ang tanang mga kalas, sa purgatorio, sa purgatorio, ilabi na ang kalag ni Bibena, ilabi na ang kalag ni Bibena, ug tungod sa mga kasakit, ug tungod sa mga kasakit, ug kapaitan, ug kapaitan, sa imong Diyos nung ginahan, sa imong Diyos ng inahan, ginahan nga maluluyon uyamot, inahan nga maluluyon uyabot, ug dalang panan, ug dalang panas, sa mga sa makasasala, mga makasasala, tugutan mo ako, tulutan mo ako, sa usa ka matuod, sa usa ka matuod, na kasakit, nakasakit, sa akong mga sala, sa akong mga sala, ug luwason mo, ug luwason mo, ang mga kalag sa purgatorio, ang mga kalag sa purgatorio, ilabi na ang kalag ni Bibena, ilabi na ang kalag ni Bibena, niadtong mga kasakit, niyatong mga kasakit, tagaan mo sila sa himaya, tagaan mo sila sa himaya, nabisaad mo kanila, nagisaan mo kanila, nga pahulayan. na pahulaya. Amen. Amen. Orasyon sa ikalimang adlaw. Ang mga makasasala nagapulong-pulong sa mga bulak, o ikaw bulak na matahong o labing pinili na Nazareno, di koronahan sa mga tulog, o kanang korona, mahapakit paunta sa akong ulo, aron masabot ko tungod kaniya, ang pagpalabi-labi o ang tanan nga nagalain-lain ng mga daotang nauna. O kung mahalo na paunta sa akong konsensya, ako sa lamang katunog, o dili magpahulay ka na ako, hangtod makag-usab ako sa kinabuhi. Dili na ako buot Diyos ko, nining kalibutan ng purong-purong nga bulak, kung dili sa mga tunok na milapos sa imong santos o yamot nga inahan. Kung inahan ko manusap, nga maluluyon o yamot. Tugutan mo ang mga kalag sa purgatorio, ilabi na ang kalag ni Bibena, sa korona nga dili malaya sa himaya. Amen. Amen. Orasyon, umaayong Jesus, O Mayo ng Jesus, Hari sa himaya, Hari sa himaya, luwason mo luwason mo ang mga kasakitan ang mga kasakitan sa purgatorio, sa purgatorio, ang mga kalag ang mga kalag sa mga minatay, sa mga minatay, ilabi na ang kalag ni Bibena, ilabi na ang kalag ni Bibena, luwason mo sila Ginoo luwason mo sila Ginoo sa mga kaguol sa mga karuon, ug mga kasakit o mga kasakit, nga gibatik nila nagibati nila, tungod sa gibatik mo tungod sa libatin mo, sa Kalbaryo, sa Kalbaryo, ug sa imong masulugton nila o sa iyong masulugong na inahan, busa busa, sa pagtabang kanila, sa pagtabang kanila, ihalad namo kanimo ihalad na mo kanino, Dios ko, Diyos ko, ang among mga pag-ampo, ang among mga pag-ampo, o mga pagpinitensya, mga pagpenitensya, o pagpanghupaw, o pagpanghupaw, uban sa usa ka matuod, uban sa usa ka matuod, nga paghinulsol sa paghinulsol, sa among mga sala, sa among mga sala, dawaton mo Ginoo, dawaton mo Ginoo, kining among pag-ampo, kaming
maong opisyo, sa mga opisyo, moadto na, maadto na, aron pagkuha aron pagkuha sa mga kalag na bulahan sa mga kalag na bulahan, dito sa kangitlitan, dito sa kaitlitan, sa kasugo, sa kasubo, o mga kasakit, o mga kasakit, o magpadala kanina, o magpadala kanina, nato sa kahayag ng kalipay, nato sa kahayag ng kalipas, sa himaya, sa maya, nga walay sa katapusan. katapusan. Amen. Amen. Mga pagpuaw sa mga kalag sa purgatorio, ay tao na magiluyan o gamong ginaungan, Salamat na magipuyan niyo kami ang panabangan. ay may agi na kami ng walog na lawaan, ning tabang kami sa uban, at kanamong walay mo tabang, diling ninyo'y kalimtan na magabalos babasnan. Salamat na magipuyan niyo kami ang panabangan. Gilibutan man kami sa kasakit na naghanan, sa kalayo nga masiga, o dili gayon mapagman, kay ginugot kanunay sa Diyos ng mga kinaatman. Salamat na magipuyan niyo kami ang panabangan. Ang mga salangyutay among nga gipasipadan, sa walay pagtagang gayon, na sa ingon nga batasan, nahimong kaming tapos ng among apuloyanan. Salamat na magipuyan niyo kami ang panabangan. Ang lima kabalatian nga dayan-dayan sa lawas, ug gigamit sa tao sa iyang kasalanan, isakit ug ako, binibalos sa gikalipay. Salamat na magipuyan niyo kami ang panabangan. Ang labing dabong pag-antos nining pagkabutanga, dili ang kasakitan, kundi ang kadugay lamang sa pagkatubang sa Dios nga mong gikahidlawan. Salamat na magipuyan niyo kami ang panabangan. Kalimot na wala ingon, ang sa mga kaubanan na iagong lamang sila sa among gikabudlayan, sa wala nila'y pagpalandong sa ilang katigulangan. Salamat na magipuyan niyo kami ang panabangan. Ang kaluoy nga buhat mo'y among ikinahanglan, sa pag-ampo ug sa misa, inyo kaming kahalaran, walay laing tambal, Kristiyanos niini ang kalistanan. Salamat na magipuyan niyo kami ang panabangan. Pulong man ni Hesukristo nga ang langit nga lalan, masikpit nga wala ingon, ug sa tagsaray gilaktan, nan kaluyi kami ninyo, kaysa Dios kamo babaslan. Salamat na magipuyan niyo kami ang panabangan. Ang inyong nga kinabuhi mo ug hangin nga mawala, ug ang kalipay sa yuta, dawaso nga mga gilamang, tumano ninyo ang kaluoy aron sa ulahi baslan. Salamat na magipuyan niyo kami ang panabangan. Ay tao nga magdiluyan ug among ginauman, Salamat na magipuyan niyo kami ang panabangan. nakadungog ako sa tingog gikan sa langit nga natingon. Bulahan ang mga minatay na namatay sa grasya sa Diyos. Mag-ampo kita. O Ginoo, nga maghahatag sa pasaylo ug maligugmaon sa kaluwasan sa mga kalag, nangamuyo kami sa imong kaluoy. Pinaagi sa mahimayaon nga Maria Virgen sa kanunay, aron unta ang among maginikanan kay suunan, kabanayan, ug ingon man sa maghahatag kanamo sa hinabang nga gikan ning kalibutan. Makaambit unta sila sa imong himaya. O Dios nga magbubuhat ug maluluwas sa tanan, hataging taon sa pasaylo, ang imong alagad nga si Bibena sa iyang mga sala, ug ang maong pasaylo nga iyang ipangandoy, maangkon unta niya gikan kanimo Ginoo, nga nagapuyog nagahari sa tanang katuigan. Amen. Amen. Ginoo kong Dios, kalawatan mo Ginoo kini nga among mga pag-ampo nga gihalat namo kanimo tungod sa kalag ni Bibena ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. Kaluyan mo sila o kalimanusab tungod sa mga pahanungan sa kasakit sa Panginoong Hesukristo sa gihapon. Amen. Ang walay katapusan nga himaya, ihatag mo kaniya o Ginoo. Ang walay katapusan na kahaling ipananag mo kaniya. Magpahulay unta siya nagulahan ug malinaw, Hinawag pa ang kita. sa ngalan, samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa imong mga kamot, amahan, ako karong igsoon, itugyan. Nawata siya sa paraiso, malaumon kami, o Ginoo.
sa buhi pa siya. Iguna kami sa pagtuo, di usaha kami salamat sa imong kaayo, Diyos man, na imong ipakita sa buhi pa siya. Liguna kami sa pagtuo, iusaha kami, O Ginoo. Iusaha kami, O may galing sa tanan. Ako lang gusto nito na nawado na kita yung sa Panginoon. So, ang atong nobena magsugod sa alas 6, then pagka-alas 7 ang atong misa. And also, pagka-Sabado, maugyapon itong Panginoon, alas 6 ang nobena, then pagka-alas 7 ang atong misa. Salamat. Water bean. Saan eh? Ako na nang i-finish.